Positif, let's karto diri. Kailangan na ako backup. Backup na yan, padili, kaya let's karto. Kabinet, over, kabinet. Tastara diri sniper, sir. Tastara, sir. Ulang na lang, tira, sir. Gaya, bandila eh. Sige, ito paabot, ano, exercise. Si Aliana, wala na po. Ano ko'y kadulog? Paabot ko exercise mo. Cardo! Surrender na! Kisaman mo! Kisa mo! Nahadlok na ba ako, ha? Mga pulis ba yun na muna kamsay mo, Cardo? Sure ka? Na may warrant na! Sure ko! Na ako'y warrant! Sure ka? Na kay warrant na! Kita daw! Tara, Cardo, warrant! Sige, dakpa ko! Sige! Di ko mo surrender! Suko na, Cardo! Tama ng pagkukod-kukod! Ganiwang na ka! Tulog ka to! Hindi tayo ginugdanay! Tama na, Cardo! Uwa na mo tan na artista, urot na! Patay na po dyan si Eddie Garcia! Tama na, please! Oh! Di ko mo surrender! Nahurot na ang mga artista! Pero, ando na pa yung Jimmy! Nasirado na lang ang GB7 tungod din nyo! Magkuha ko dito sa Jimmy mga artista! Daghang pag mga gahe dito! Sure ka, Cardo? Sa Jamie ka magkuha! Napay wak-wak ganay! TV5 diritsoy! Cardo! Napay dragon sa dagat! Wako'y labot! Kumaon na nila ha! Ang ako! Di ko mo surrender! Tama sa kumakaya! Dako na kayo gagutang sa gobyerno, Cardo! Kaya nga lang na dyan mo bayaran! Ang bahay na to, imong ulo! Para sa pag-asa ni Cardo! Para sa pag-asa! Pag-asa? Asa man dapit na? Ano si Pangutana, Cardo? Pag-asa ng pag-asa! Ang importante, malakop ka na mo karon! Lahat na nabanggit nyo! No comment na ako dyan! Ang importante, ako ang papatay! Wala na mag-yaw-yaw? Ko, wala na pamahaw! Yaman, wala mag ipanggutom? Dili ka na mag-ato, Ricardo! Ikaw ang magtuyo, diri! Dili bahaw o dili kinilaw! No comment ako dyan! Ang importante, ako ang papatay! Dili dyan mo madalag istorya? So pa may paabuto na to ani? Pasko? Na bago ra nag-December? Kumaw na yung gusto, Cardo! Humano na nato na eh! No comment ako dyan! Ako ang papatay! Ay, ikaw mo patay! Natawa lang nato! Gusto dyan mo matay ha? Hindi! Likay, brother! Tagay, ligay! Oops, wait. Okay, play. Brother! Yabang juga Cardo ba? Yula dyan mo ako, partner! Ako yung namatay. Wala ka ng kaibigan! Yabang ka, Cardo! Ipatay mo ako, partner! Patyo mo tiga! Pusilo tiga! Go, Bernard! Kainin mo na! Sige Bernie! Dot your dot! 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 Ay! Sobra! Yes! Success! Ikaw yun! Awa na! Isay gahe! Kaya, Cardo, good luck sa imong new generation! Wala ka na! Sa pagkamatay? Ano mamatay ka sa bukta? Ay! Lahat na nabanggit nyo! No comment na ako dyan! Ang importante, ako yung pumatay! Ako ang iyong pumatay! Bato? Yun.
Hindi!